Yung adlaw. Usay rason sa pagpatawag nimo sa City Council sir regarding sa katong Megawide project Gres Carbon. Una sa tanan, Bumudyon, maayong hapon. Ilabi na sa atong mga suking antig sunod ng atong programa. Ang katong executive session kagahapong adlaw, bahin to siya sa gipangayo nga variance sa pag-construct aning building sa carbon diha sa Warwick Barracks gikan sa pagka-institutional ngadto sa pagka-komersyal. Meaning sa atong zoning karon ang kining tukuran sa merkado, sa bagong merkado tukuran ni Megawide, usa siya ka institutional lot. Now ilang gi-applyan nga mahimong commercial lot. Ano sa itong istoryahan nga wa kuno public hearing tinuod ba na way public hearing na wala gikonsulta ang mga tao? Yes, wala kay matod pa kay giaprobahan na aduna naman po di ay council resolution na nag-aprobar nga ng moong variance ang gipasikaran sa city council, ang gi-issue sa zoning board nga kining permit ang gipasikaran sa council ang permit nga gi-issue sa zoning board approving the request of Megawide nga himuong komersyal gikan sa institutional. Kanya dito sa resolution nag-ingon nga sa wala pa nila kinya aprobahe adunay public hearing nga gihimo apan himuong kay wala pa mi napatawag kun doon na may public hearing. Kami mga vendors taga barangay wala mi napatawag. Barangay council ang kapitan wala napatawag. Pero kung sa tinuod niya nakapagawas og permit ang kapitan sa Barangay Ermita. Yes, nakapagawas niya gani ni padayag og kahibuong ang konsehal, usa sa konsehal sa Barangay Ermita nahibulong siya nga wala man sila kibaw excuse me, wala sila kibaw sa gi-issue sa kapitan nga construction permit. So sa ato pa before pagawas og construction permit dapat lagi na sa public hearing daan. Yes, Bumudyon matod ni konsehal Ispares karon nga kapitan sa una og ni konsehal Marian de los Santos nga kapitan pud sa una, matod nila nga basta mga project na dagko mangayo og barangay clearance i-diskusyon gyud ni sa kapitan ngadto siyang konseho. Labi na ni mga project na dagko kayo. Isip chairman sa Simvidco, unsa may imuhang kalabutan sa project kanang gipatawag man ka? Tungod kay kami mga membro, ang ako mga membro sa kooperatiba apektado man sa maong proyekto. Bisan gali ang dili membro sa among co-op, mga stallholders apektado pod sa maong proyekto nga ilaha karong pangayoan og variance sa classification from institutional to commercial. Sa asa mo dapita nga naapektuhan kamo mga vendors? Tungod kay Bumudyon, ang kining dapita sa Warwick Barracks na tukuran karon og merkado nila bag-o merkado institutional man na unya kung ma-commercial na amo gong gitan-aw sa nakisusi ang katuyuan sa usa ka institutional nga building or lugar is for service. So mo ang public market apan ang katuyuan sa commercial is for profit. Now, ang mag-operate sa merkado, private naman siya nga kumpanya. Of course, doon na sila yung puhunan dakong abuyan, maniwagin silang makaginansya. So, maapektuhan may tungod kay musakan man o niya ang among abangan, ingon man ang among mga entrance fees. Parehas na itabo karon sa Warwick, sa The Barracks. Sa ito ba imbis city government amo dumala karon kay Megawide na. Megawide na, yes. Yes, kay nigasto man ang Megawide sa pagpa-develop sa carbon, so dapat muginansya pud sila. Yes. Mabawi nila lang gasto. Yes, Bumudyon. So mo nagikabalakan sa mga vendors. Muna gikabalak-an na mo. Tungod kay sa unang bahin, nahibuong ang Megawide gipatrabaho nga atong higayon na sa pag-pirma nila kontrata tali sa dakbayan sa subong sa Megawide, aduna pay sobrang 10 bilyones or 15 bilyones nga kwarta nga pundo ang dakbayan sa subo dito sa mga bangko. Oo. Kaya unta niya nga ang issue ra gud nila sa Megawide nga ilahang gihatag sila ang unsolicited proposal
ang issue nila ang kahugaw ra gyud sa carbon ug kagubot. Oh. Diin masulbad ra man gyud unta sa dakbayan sa Subo. Mm. Kay iya mas po ng responsibilidad. 5 billion no? Kaning project ka? 5 billion ang ilang giingon, nga ilang invest, ang ilang giingon, ilang himog 8 billion, no? Mm. So, huwag mo sa tanahon, bumbudyo, no? Kung sa atong mga suking at tigpaminawan o nagsunod imong programa, una ang yuta nga gamiton sa Migaway, sobra mo kulang og 8 hectares. Oh. 8 hectares na prime property Mm. na sa waterfront kunya na sa Central Business District. Mm. Kanalandaan pila kitaon la pila ka bilyon sa kitaon nila sud sa 50 ka tuig. Mm. So kamong hangyo ang merkado ayo pili na kuhaon ihatag ipabiling gihapon nila sa dakbayan sa Subo. Ang dakbayan sa Subo mo ay mag-operate institutional, service oriented. Mm. Pero wabay kwarta ang city government para magtukod, pagpalambo, pagpa-develop sa carbon nga instead of migawide mo trabaho ang city government na lang unta. Ano naman yung kwarta ang dakbayan sa Subo kung mo dyan? Oh. O gani, pwede po niya niyang iloan sa bangko kaya kini po project po sa Migawide, hindi naman po ning giloan sa bangko. Mm. Okay. Pila ka tuig kani nga kontrata nga ang migawide magdumala sa carbon? 50 ka tuig kung mo dyan sa joint venture agreement. Okay. So sa GBA, 50 years taas yun. Yes. Inya kasagaran sa mga GBA 25 years. Oh. Unya ang bahin na sa GBA, no? Section 3.2 sa joint venture agreement. Ang bahin sa dakbayan sa Subo 50 million sa ikalimang 5 tuig, magsubod sa ikalimang tuig. Ngay kanang Madawat ang dakbayan sa city Subo ang government 50 million. gikan sa migawide. Gikan sa Migawide kada tuig. Magtubo og 5% Mm. kada tuig. Apan, naapod sa joint venture agreement sa section 8.2 Oh. ang mulabay sa basura gikan sa carbon Oh. padung sa landfill Oh. ang dakbayan sa Subo. O niya. Mo gasto sa milyones. Okay. Naapod sa maong kontrata sa joint venture agreement nga siya mo provide og traffic control and management og security. Mm. So mo gasto na po siya. Kunya naa sa kontrata na siya mo manage sa mga vendors. Meaning, mo gasto na po siya kwarta isweldo sa mga taga-market na dili mawagtang mahabilin sa maong proyekto. Mm. Pila naman ay mahabilin sa 50 million. Oo. Mumod yun. Samtang siya, kung siya mo operate, patinda ko ang kita. Kanya, may ingon sila nga gamay ra kuno kay kita ang dakbayan sa Subo sa una. So, dili nila ibase sa una ang pagkwinta pila ilang i-share. Mm. Ilang ibase sa pag-develop nila. Oo. Oo. Unya, Sa bagong development. Oo, sa may nahimo sa mga vendor sa carbon pero nabahin magunin kanang pa ning isyu kaniadto na supak, na pabor, pero daghan magali sa una sa City Hall. Hoy para si Maria Pino, apil pa nagrally kaniadto. Pero pag nahilom naman mo sa may nahitabo ayon sir. Ang nahitabo ani karon dunay kiha padayon ang kaso sa karbuhanong alyansa nila ni Ann Ariusa batok sa Migawide gani kunya kunos Disyembre 4 doon na sila lista, no, adto sa Kimunda. Mm. Ang amoa sa akong bahin kanunay ko consistent ko sa akong pagsupak nining maong privatization. Wala ko isupak sa project. Ang pag-privatize sa carbon ang akong isupak. Gani, giguba ang amo ang module, giguba ang amo opisina para lang yung mahatagan ang kung gusto ang Migawide sa akong pagsupak. Ang akong pwesto sa una nga mo'y usas pinakanindot yung pwesto o kaha ang pinakanindot yung pwesto karon nalabay ko sa dili na nindot yung pwesto, no, medyo nindot na lang kapan wa ko magmahay, no, wa ko magmahay mumudyon na nilaban ko sa katawan. Nakinamdom ko sir, gibasa man to nimo ang entire contract na kanabasahan dito nga murag sa imong gisulti dili favorable sa mga vendors. Yes, daghan. Pero balik ta atong sa kalihukan, no? Karon mo igayon na, tuod niya ning nahitabo, balik mi nagkahiusa. Oh. Mga konsihal sa barangay, Mm. ang mga lumulupyo sa bato, Oh. ang karbuhanong alyansa, si Konsihal Maria Pino, ang iyang mga vendors groups, Oh. o kami ang Simbidko. Oh. Gani, nagplano mi nga makuha og
abogado, Oh. kanang mga suhito juga yun ini mga balaod nun, Oh. duha ka abogado para nining maong kini karong nahitabo. So unsa yung waton next move niyo Ang next move na mo is mangita mi ka abogado, para niya mo konsulta mi unsay may buhaton Para moving sa- forward para mapugan ang project? para mapugnan ang kining pag-privatize. Oh, okay. O kahapon mapugnan ang project, mapugnan. Balik ta si mong ipangutana kung unsa ang mga probiso sa kining kontrata nga dili pabor sa vendors o sa mga o sa dakbayan sa Subo perti naghana. Number 1, Oh. kanang gi section 12.3b. Oh. Section 12.3e. Unsa gisulti diha? Failure of the city government to increase rental rates according to the recommendation of Migawide shall cause the city to compensate Migawide. Pananglit ang Migawide mo rekomendar na sa dakbayan sa Subo na sakahi ang abangan unya ang dakbayan sa Subo magmakuli o failure sa pagpasaka ang dakbayan sa Subo makabayad. Niya sa joint venture agreement bumudyon nga ni gipirmahan ni siya kada page ni Anhing Mayor Labilla. Lain ang maong project pagadumaon i-oversee sa gitawag og Project Oversight Committee Section 7. Mm. Section 7 or Section 5 nini maong kontrata ng ingon. Ang maong committee composed of 7. 4 sa Migawide, Mm. 3 sa dakbayan sa Subo. Mm. Unsa pa may kamuslanang mag-committee pa? Na 4 na daan sila 3. Lupigon pirmi ko mag-divide the house. Ang among hangyo, kung panalit madayon din ang Migawide project, 3 sa Migawide, 3 sa dakbayan sa Subo, 3 ang gikan sa vendors. Kung wa sila salig sa vendors, usa gikan sa vendors. Kung wa sila salig sa vendors, usa gikan sa media. O kung wa sila salig sa media, usa gikan sa simbahan. O dili sila, usa gikan sa lain nga ahensya. Dili nga 4 ila, 3 ang sa dakbayan. Nganong isugot man ang Cebu City niini? Lain, agyod. Naa sa section 8.2. The city must protect, preserve, promote, and defend the rights of Migawide. Sila ka na? Kinahanglan panalipdan sa dakbayan sa Subo ang interest ni Migawide up to the extent of exercising its expropriation powers, amending ordinances or creating new ordinances. Pero diha ako di ko abogado. Ipabasa ning abogado ning atong kontrata. Wala gyud ay probiso nga nag-ingon panalipdan ang welfare sa mga vendors, panalipdan ang interes sa dakbayan sa Subo. Nadia Sa habig sa mga city councilors kaniadto sa dihang nabot sa city council ang maong GBA naman to'y mga konsehal nga libutar pabor sa maong pag-privatize sa carbon public market. Nakabasa to sila or wala or kini ang nagunahon na ba sila sa kayuhan sa dakbayan ng Subo labi na sa mga vendors or kasi kasulti mo sila kay naglibog po ko kay nabahin magguto kanay konsehal ni Supak na konsehal ni Pabor managahi man lang baruganan. yes, sakit man isulti tungod kay daghan kong mga higala nga mga konsyal. Paano ako'y mahimo? Ako mga higala ng konsyal. Ang maong joint venture agreement gipirmahan ni Anhing Mayor Labilla January 11, 2021. So wala pa siya mo pirma, ni pasar og resolusyon ang City Council authorizing Mayor Labilla to sign pagka January 6, 2021. 5 days before iyang gipirmahan, ni pasar ang council og resolusyon na makapirma siya. Ang subo ng paminaw on record nasa minutes sa January 6 nga nasa January 6 nga session gitagsa-tagsa pangutana ni Vice Mayor Mike Rama, Vice Mayor siya niya itong higayuna, siya ay presiding officer. Nakabasa ba mo sa kontrata sa kinatibukan ang tubag
sa kadaghanan sa konsehal part na portion na ilang nabasa. Doon na yung mga konsehal nga wa gyud gani kabasa. Doon na gani usa ka konsehal ingon Wa ka basa pero ni pirma, ni ni pabor. approve, ni pabor. Una nga ako Kato sa konsehal sa gisulti. kat, Katong sa konsehal nga ako to, na sa gisulti. ningon siya nga gipangutanan siya ni Vice Mayor Raman itong una nga ikaw konsyal nakabasa ka sa kanang kontrata wala yang anong pabor man ka nga mopasar ta resolution nga mo pirma na ang mayor ningon siya ako rang gibase Mr. Chairman kung unsa una-una o gisulti sa akong mga kauban so party Gagad siya, gagad. gagad na siya bumudyon gagad na yun siya. So na, kung naobserbahan nga mo si Mayor Mike Rama, Vice Mayor siya that time, supak man to siya sa project Dres Carbon. Gani ang mga vendors human og rally diha sa Plaza Sugbo, pasugdo niya siyang opisina og iyang maymayan og miingon bigod siya atong proteksyonan ang carbon kay vendors basag itlog diri sa una. Pero sa diyang namatay si kani Mayor Edgar Lavilla, di naman kay siya magpa-apo pa sa mga vendors nga mareklamo ani maong project. Tinood na siya. Bumudyon, no? Kunya, sorry, excuse me. Ang iyang mong rason po kuno, bumudyon nga. Wala na ko sa direkta nga mapangutana na. Ang ipasabot din na mo sa iyahang mga dagko nga mga sinanigan. Dili ko no ang mayor makakiha sa Migawide or makapugong sa Migawide tungod kay siya lang mayor o niya nagrepresentar siya sa syudad. So makikaw kuno tanawon nga yang pugnan ng project o ikiha niya ang Migawide sama ra sad siya nga nagkiha sa iyang kaugalingon. Something una na nga dili na siya kuno makakiha o makapugong kay base niya sa niya kuno pugnan niya wala na yung mga investor. Oo. Pero kanisa sir, dugay naman kay ning maong trabaho Dres Carbon. Ngano naugkat manigbalik? Tungod kay sugod naman ba sila magsugod naman sila sa ilahang project sila paghimo sa merkado. Now, una, excuse me, naugkat ni siya Bumbudyon gumikan kay ang kural sa Warwick Barracks ilang iisbog iisbog nila padung sa karsada. So ang mga naninda sa karsada naapektuhan. Naturalmente maukay yun. Kay maapektuhan ang pagpaninda. Basi din nakatinda o lisod ng pagpaninda. Labi na gyud sa portion sa MC Brunis nga ilang gihiingon nga iabanti nilang kural sobra sa katunga sa karsada or moabot og 12 metros or 14 metros ang pag-abanti. Imagine na. So nagsugod na miya ang kaukay ang napita. Punaan pa sa nahitabo nga ang Migawide di ay nag-apply og variance dito sa zoning board nga ang classification sa Warwick Barracks nga tukuran sa merkado ang lot zoning usbon gikan sa institutional ngadto sa commercial. So nahatagan sila sa zoning board og permit. Unya gi-affirm sa City Council pinagi sa usa ka resolution nga nag-uyon sa permit nga gi-issue sa zoning board. Unya nakita ni Consial Archibald so nipasar po siya resolution nga magpatawag og executive session para pahibawon ang mga vendors ug ang barangay sa nahitabo nga reclassification sa zoning. Karon sa pag-adto na mo nahibaw-an na mo nga nagpatawag kuno og public hearing sila para aprobahan ang maong variance wa man mi makatambong or pahibaw-a sa maong kining public hearing. Unya na tribukar po dito sa maong executive session na usa sa gibasihan sa zoning board nga aprobahan ang variance application sa Migawide tungod kay ang barangay mismo ni-issue na po og construction permit.
So, ningon po ng mga konsehal nga, nganong ni naka-issue ang kapitan na ang barangay na umikibaw. So muna karon nga naukay na pod. Nga nakauna-una ang tungod sa pagkaukay, imbis matud nimo nga wala magkahiusa, nagkabuwag-buwag ang mga grupo, nagkalain-lain ang baruganan ug ang interes karon nabalik na pod. So muna Sila kayo sa mga vendors, sir? karon nagkahiusa. Mm. Hasta ang mga barangay konsyal, hasta ang mga residente sa Sitio Bato. Mm. Gani, Si Maria Pino, kuyog siya sa grupo. mo ba? Oh, Katao mo ng rama. wala siya mahimo kay unsaon man niya siya mga membro. Kung panangnit ang among kadlok nga kung isod Jimmy tanan maparehas Miss Dasmariñas, Mm. Cavite nga public market Mm. nga ibuta nga lang sa lower ground o sa basement. Mm. Unya ang ibabaw nini is M. Seymour. Mm. Unya ang mga pwesto tag 1 square meter na lang. Mm. Labi na nga ni saad sila ang gigawain si Aning Mir Labilla o ang market ni saad nga ang tanan nga mga 1,500 ka stallholder o 3,800 ka mga ambulant vendors isuod yun sa building. Nya imagine na ka na pimbot-pimbot yun mga suki kung nagsunod ni ang programa. Gikan ni sila mga ka-building isuod sa usa. Di magsinardinas na karon 1,500 mi. Iapil og sod ang among silingan na 3,800 kapin kung kulang. Dili na bisan dinas mura na mi ginamos. So unsa may mahitabo? Hinay-hinay may mamahawa. So dili mi papahawaon. Dili mi wagtangon apan kami na mismo mi hinay-hinay ingon undang nami, Mm. muhawa nami. Ako na obserbaran, sir, from the very beginning, pagsugod ani hangtod karon murag ikaw na ako madunggan nga nagsaba-saba nga consistent ka sa imong baruganan sa pagsupak nimo aning gingong privatize sa carbon. Wala jud ko tinuod na siya daghang salamat anak bumudyon. Gani wa ako igisapayan nga tungod sa akong consistent na baruganan nga mobatok yun sa privatization ang akong sales karon na 20% na lang sa previous. Sa una na ako'y driver, karon ako na mag-drive. Sa una na ako'y mga katabang, upat, karon akong katabang, duha na lang. So, dili gina ako usbo na akong maruganan na supak yung privatization. Kay bisag dili ko abogado, nakita nako sa GBA ang privatization. Nga nakita nako sa kung kaugaling mga mata dito sa Dasmariñas Public Market unsay mahitabo kung ma-privatize ang usa ka public market.